Yo, nagaan tabog tips para makauyab karong Valentine's Day. Step 1. Oh my God! Wow! You wanna ride? Di ko ay. Gusto kong sniper 150. Sniper 150. Hindi tayo pwede inagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga So yun guys, dili gid effective atong step 1. Ngita man sila sniper 150. Nakamiyoy raman ta, los ninyo guys. So darito sa atong step 2 guys, ikablaka natin step 2. So tara. Iday. Bakandi nga arong 14. Dili ko bakante kol. Pagpuyo diha. Dahil na sa kini mo dayoy. Kino day bakal ko terus eh. Magwigti ko ron kung dili ka. Sige. Sige. Wigti ko. Ada oy mga lalaki, mga handlok magpakamatay. Daghan na kay ko gipangbiyaan, buhi pagyapon kuya. Ay ko gilara kol. Sige dayob. Wigti ko dayob. Hala kol pagbigti kadugay ba na oy. Sige na kamlako ko samok-samok ako kinaboy ko rin. Bye. hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. So yun guys, di yapon epektibo, mga matay to sa atong step 2. Dari na sa atong step 3, napay step 3 guys, wag na wala na pag-asa guys, napay step 3. Tara. Hi. Hello. Ika si Inday Nina. Ako. Bakante ka karong 14? Hala, murag na ko ilakaw ana. Unsa man ni? Ay kwan, mo na akong official kaya basing maglagsik imong laway. Delikado ra ba karon? Laka wala mo kay COVID eh. Bakante ka karong 14? Wala lagi ko kabalong. Ginaba karong 14 ba? Wala mo kabalo kung bakante ko na kay basing na ko lakaw ba na mo ko kaduro ana. Ha? Nakay ka dit? Giniagawa mo. Ambot lang murag ni atras na to kay murag nagduha-duha man to siya. So pwede na karong 14. Pwede na nga. Pero marag masuko akong mama kay kana maglakaw-lakaw ko gabi eh. Gusto ko yung mama. Pero gapanangin magugtarong masugot yapon to. So pwede na karong 14. Pwede na gyapon pero di lang ko pagabi daw ingon si mama. Ay, di paggabi ito eh. Pero taas-taas nung agi pa paggabi. Kanang kuan, okay ra daw basta gabi ka mga taman sa kuan sayo lang daw uli. So pwede na karong 14. Pwede na. Okay ra lugar sa imo dayon na mag-check-in din tanan ana. Alam mo ra dili na gid sugot si mama ana. Ano di mo sugot? Ay kuan man daw kanang okay lang basta tsada daw ang sudlan. So pwede na. Depende. Depende. Ay okay na kayo oy. So okay na. Pero okay na si mama pero ang papa manggod masuko to kay. What? Ha? Sato? Ang papa masuko, hindi siya kasugot. So may dagayan nimo, pwede naman karon. Tama.
So, okay kaya tong step 3 guys, successful kayo. So, taman, diya na mo kayo magkiwa sa me. Bye-bye! And Tommy, Tommy, down, shout to my love. One, two, three, go! What's up? Yes! So, na. karon humanami sa mga video nga gihimo, no? Shoutout sa tanan, shoutout sa mga kauban karon nga biyahe, entout sip mo sa inyo mga biyahe og guys, kung gusto mo ma-shoutout, comment lang diri sa mga kuan. Diya sa ubos, comment lang og ay kalimti. Ang pagtuplok anang gapula. Og kanang bell bitaw tuplokan na ba? Tada na tuplokon. Kanang bilo, kana. Ana. Og sa may maingon Master Sam. Ayaw kalimot mo og like, share, o comment para pwede po mo suggest sa mo kung sa mo bato na mga kuan. Mga pagkatawa sa inyo Oh, sus kana guys. So we hope I you hope. like it, the video that we make it today. Yes. Yes, so guys. Yes, English to, Nosbird. Sige na, bye-bye! Sige na, bye-bye na guys. Kimuli na, be.